Okay, pangita ang word nga dalandan sa happy birthday nga song. Ha? Asa? Ijima kayo, uy! Asa man? The happy birthday dala. Dan! Happy birthday to you! Jima Rabetoto. What's up guys? It's Angela. Welcome back to my channel. It is August 23, 2018 and that means nga it's my birthday. Pasensya pa ko ligo gyud. Ko na dae karon mga I think alas 10 na sa buntag. Onya dili lang ako ang nag-birthday kundi ang akong ig-agaw nga si Hailey katong baby girl na mo. So ang mahitabo karon okay ba nay gamay nga hikay. Nag-grocery mi gabi mag-vlog ta ko ato pero ay kapoy. Moari silang Jomi, Mon, Ken, I think appeal sa si Raybird. Onya silang Wayanet, Monica, Shanine og ilang mga uyab. Laban no sa mga uyab no. Manghilam sa di ay ko. Nihirit lang jud ko og vlog para ato nga intro no kay sugo ko. Mulakaw may ato mig Robinsons sa tabuno kay mopalit mi og para sa samgipsal na mo. Katong sauce tong samjang ting sumato siya mga to sa amin. Manghilam sa ko kay haggard ko ako ligo. Di ko plano maligo palihog lang. I've been using this dye since niuli ko dere sa Bangladesh. This is from Althea, Korea. I'll be doing a review about ani puhon-puhon. Ay! May tag nila magbasa ng kamuta. Charan! Nanay, naka-feel ay nga mga lakaw may. Happy birthday, Hailey! Mana iyang new toy, si Moana. Hello, bili na po Chim Chim. Bye-bye, Chim. Awaray. Awa. Kaon ako ay mo aping. Kaon ako ay mo aping. Yummy. Imo nose pod. Imo tummy pod. Other. Slow. Ayan sa mako. Kaya man. Itong green peas ay pineapple chunks. Nita kog ice cream. Ara cream and double dutch. I got the goods. Or ano niya? Matunod ko sa taas. Kung ano, fun fact, hilig kami mag-samgipsal. Yan kung mag-samgipsal gani kami sa mall, there kami sa Pearl Meat Shop. And then kung kami lang amo-amo lang jud nga samgipsal kayo, mabalit kami kimchi o samjang. Nani gawas ang balik Chim dali ay napajulo yung kuon ha. So naabot na jud mi na update di ay kanang na ko sa among kwarto niya nay maabot taod nga kuan sa Mandawi foam kay para maghatod sila kay bago lang mi namalit og higdaanan pero siya bunggong higdaanan so manglimpyo ta. Ako dili pagawas ko hugog hapon siya. Di man siya yung nga limpyo gyud. Kung nagihawanan lang nako para ma-assemble nila. Pahuway sa okay. Grabe ka init sa gawas nga. Ang init kay makapa-open sa pores. Sabi na jud siya. Kung na pahuway sa ko then maligo ko tataod. Karon na ako ka-realize nga pwede din gubuta dito nga part. Pasensya he. Okay, so update. It is now 2 p.m. and wag hapon kiligo. Naana ang katong sa Mandawi foam. Ilan nang gi-assemble ang higdaanan. Uy! Okay, tataod maligo ko. Iguman siguro ana nga kuan anya. Gikapoy ko dagan besh kay si Chim Chim. Tidagan siya dito first. Unya ako siya gikuha, nakuha na ko siya unya.
pag-abot sa mga kung deliver nitakas na pud siya dito na pud heavy. Naka-exercise og ahat inyong beshi cake. Guwapa kay Lars, no? So, yes, nana, nabutang na gyud niya. Ang kuwang na lang siguro diring kwartuhan no kay kanang floating shelf para mabutang na ang mga makeup. Kay gamay na lag space diri dapita sa tumoy. Nut ang lighting diri. Kinsa man ni? Uy. Kinsa man ni? Kinsa man na? Hello. Happy birthday. Ow! Gikaon mo akong aping. Shopping. Cheeks. Ako kanon imong. Hello. Kasi mag-make. Lasagna. Ito nakaligo na nyo beshi cake unya. Medyo sayo pa man no, pero mangandam lang ko kay it takes time. Labi na sa ako makeup chart. Garahan lang ko nga kanang prepared ko kay wata kay babasin na sayo maabot. Gakon ko ha gatapis ko akong gahubo palihog lang. Kilibog ko unsa akong suluoton. O masay gamit no kung mga tanak ko ninyo unsa akong suluoton pero kanidi ako mga choices kay pwede ni mga ukay mao ni ako mga naukay sa buog sa mukha si bugay. Okay, so kanya siya dress, nice ni cute kaayo and uso ni siya sa I think mga Korean fashion. Ang kuan lang kay uihan ko kay syempre red like hello mag-red siya kay birthday niya. Second outfit kay kani all pink. Okay po ning duha. Tag 15 is lang duha. So I mean 30 pesos sa tanan. So maano siya ang first wait. So, man siya ang first outfit. Ako siya gisapawan na lang og white shirt. Ako bata, to be honest, char. Wow. Shan. Pero ihan gihapon ko if like mag-red ko. Ganahan sa ko magsulot ani kay wala pa koy shave sa ko ilok, wala pa ko nag-pluck. So, kapoy kaayo. So, after sa i-try ang second outfit. So, maano siya ang second outfit. Medyo see-through siya. So, makita nga black akong bra. Cute kay siya kay all pink. Barato ra kay ang pagpa-alter ani. 20 pesos. Dili ko confident sa kong bukton besh. I really want to wear this no, pero murag OA ra, murag formal ra kaayo. Ako na lang siya suluton siguro if na event. So check up pod ko no kanang na ko'y shelf diri. Pasensya ihugaw pa siya, wala jud ako siya natarong. Pero plano na ko siya punon jud ako siya mga naong sa BTS no. Surti bas BTS na adyo siya space sa akong kwarto. Excited na ko nga makompleto ang Love Yourself nga album. Ang self na lang gyud akong gihuwat diri no kay chuy ko siya tan-on, promise like ganahan ko nga mag-collect siguro puhon kong na kwarta. Ano siya ang akong BTS nga section diri sa kwarto. So maano siya ang overview. Ayun tanaw diri kay hugaw na siya. So maano siya ang akong first album gyud. Gipalit yun ako ang set nila kay first album ba ya? Sundan dayon og Sayor tier nga album. Unya charan maano siya katong gihatag sa VT Cosmetics nga makeup kung gikip niya ang ilang keme. Onya kani diri ano siya ang gipalit na ko nga VT Cosmetics nga cushion. Ang sulod jud ani kay usar jud ni siya ka poster pero tungod sa tier nga album bali 5 na siya. So, dapat ko na jud ni akong poster diri. Dapat na naunta na akong poster pero sa unta man na-scam ako day. Sa first album nga gipalit nako wa ko'y poster, wa ko'y upat ka poster. Labad gikas uday. Mao siya ang katosodlanan sa VT nga cushion and then ang ilang Mediheal. Sara jud ako maingon kasi birthday bas BTS oy. Fan girl mas Angela Morales niya ay. Okay, so nanay usa na abot. I mean duha. Early bird. Hello, Jai. Nagklase day. Full is life, but Angela is lifer. Hello, Sa parking. Ibalik. Char lang. Ay, naglisan mo pa sa ka? Okay, wala pa man sila snacks at the light. Okay, so update. Dapat silang Jomi kay og Kent magdungan pero si Kent kay mag-una. Nag-una na lang siya kay ambot lang. Boy! What? ka? Yes! Okay, naabot ko rin, no? Nangana dyan siya. Nag-uulag yun siya. Ay, kay siya ko na siya ko na yung una. Okay, sila Jomi, padong pa. May mga bagong abot. Hello, Jai. Naabot ra gyud mo, Dai. Happy birthday mo. Ay,
gyud, naabot ra gyud. Wala oy na may pabalon sila oy. Welcome to Minlanilla. Tuminglan niya hello. Alas 4 mo ko diri. Baya day ha. Kas biyahe day. Yes day no. Uy, Ken. Oy, hi. Ay, Sorry, oh, nagdungan namin nila good ka na. late yung kay Ken. Cake pa ni? Opo. Hi Angela, happy birthday. Dona. Hala ka, uy, naunsa na, uy, I'm pretty sure, like, Hala doy. uy, promise pa, happy birthday, Bishi Cake, dyan na ang nadira, nawan na, basta ikaw na ipaning kamot basta ba? Happy na lang. Unsa niyo di na mag-masaptan? Natanggal pa gid ang basic cake. Tanggal ang Bishi ka, bastos ba? Wag na lang doy. Nabisyong lang. Day, asa man ka, day, dapat dili ka ingko, day. Kanang amo kang i-surprise. Sure lang. Kulang man ang mga birthday cake kung walay ka ng kandila, no? So ready, dyan mi sa among kandila, day. Kita na dyan ang tinuod na edad ni Angela, no? Mao na jud ni akong final nga kuan. Happy 33rd birthday! Unsa man ni? Napaday! Ako wala din nagubaday. Sa kada ko sa kung na. Ala Hello Kitty. Napaisa! Kaya nalimot kong dalaan eh. So nagpalit na lang ko bag, oh my god, ni kay 50% pa Japon sila. Grabe si Dora, no? Nakaabot yun si Dora dire. Naabot na sa dugming Yes, grabe. Naani siya sa birthday cake ni Clark. Napo ni Angela, oy. So, ipatong si Dora din ako. Na okay, ato na yung lightan. Kabibo bang Dora oy. Ala, oy, Dora Mona, Mona, Dora siya, na. Dai. Datong Dora, mangulektan na, Day. Ay, ala, puso Dora. Hala, pasensya si Dora, nagkalapok-lapok. Busy ba nagkuan? Kumtara na to si Dora. Kasi ba, ala, amoy. Paghuyop niya, matuwang pa doon si Dora. Paningkamot di Dora no Okay, manganta na ta. Okay, pangita ang word nga dalandan sa happy birthday nga song. Ha, asa Ijima kayo, eh! asa may sa happy birthday dala. Dan, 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 dan! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, live, blow your candle! Blue Blow your candle! Blue Macando. Sundo kang buhok Dora rin. Basta masulo. Ay, nag-wish ka doon kayo! Okay! Okay! Jimara, bitaw na, ibig mo tuon na pud mo ba? Jimara, good Hala, na. mora. Hala 33 na ibat ka Dito pala yung gyud day si na. Angela. Mo ba yung mga comments niya? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ay, ala si Dora napasok! Naana po yung naabot. Hi, happy birthday. Murag kag mama. Dawa ay gani gani na buntis ka ng mama sa Uy, bito. 12 months. 1 year? 1 year. So na-share ko anong gift na ko ya. Ako na agree. Ay, bongga. Nakatipid ko. Ito niya, ako na ibutan nila eh. Gamit daw ako. Tagaan ko pa. Sa mani? Anim. Thank you. Palihog lang. Salamat sa panty dahil na kayo masunod sa